Ipaklaro sa General Santos City Veterinarian's Office nga dili tinuod nga namatay sa African Swine Fever o ASF ang baboy sa usa ka barangay sa syudad nga mo'y hinungdan sa pagkaalarma sa katawhan. Tungod sa isyu sa ASF, nabalaka matod pa mga residente sa Purok 20 Nopol, Barangay Mabuhay sa General Santos City diyang mikatag ang balita kalabot sa baboy nga namatay sa lugar niadtong Huwebes. Gilayong giadtuan sab sa City Veterinary Office ang balay sa tag-iya sa baboy nga namatay. Hinoon, gipaklaro sa buhatan nga dili kini tungod sa ASF. Sumala pa ang baboy nga usa ka anay. Milapas na matod pa sa term sa iyang pagbuntis. Hinungdan nga namatay kini. Himsog sab matod pa ang mga buhing baboy sa mong lugar o sa mga kasikbit nga mga lugar. Gipasabot sa City Vet nga dunay taas nga proseso. Una, madeklara nga ang baboy dunay sakit nga African Swine Fever. Pahimangno sa buhatan nga dili magpakatag og fake news. Mawawala yung mga baboy ninyo. Kaya huwag kayong magpadala sa mga sabi-sabi dyan sa inyo. Pag may mga ganun na mga insidente, i-report sa City Vet Office kasi